Speaker mo diha! Speaker! Pautang po ni inadlawan, pwede sinima na, pwede binuluan. Kusog kaayo ni tingog. Awa ninyo. Speaker! Speaker! Pwede kayo ni pang birthday, pwede kayo ni pang pista, pwede kayo ni pang kasal. Tanan! Pwede mo i-joke yan, gwapo ka ni quality. Aba, uy! Unsa man da? Ay, hi yours! May udto yours! Kasaba ba? Aliyunggog na tulog ko! Speaker ni yours, pautang yours! Kasaba ba ana, uy? Yours na, speaker ni yours, pautang yours! Gwapo ka ni tingog yours! Basing piki na! Gwapo tingog yours, oh! Tanawa yours, bago pa kayo ni yours! Oh! Sa kuha na yours! Unsa man imong speaker, uy? Na may tie box man! Nag-aasa di ay kaya? Ako yours, taga diyan sa unahan yours! Masigarit ka sa pulis ba? Kasi sa pulis ay! Sa... Ay na, ito yours ha? Yung kaya. Kuha ko yours, ay hindi ako nanurin yours, wala ka dyan kayo namano ron! Unsa man imong kuha na speaker, no? May tie box. Previous na yours, previous! Bisa ko kautang ya, wala ba kay kwarta? Ay, giatay! Sige kag pangutana, umri kwarta! Ikaw di ko yours ba? Asa di ka padulong karon ya? Tayo sa yours! Napay mga balay sa unahan yours? Ya, wala na ba aya last na ba diri nga balay ya? Ay, giatay, di na ko mahalinan ron! Medyo ka mahalinan, kay isa na lang nga balay. Ay, gago akong trada ni! Balik na lang ka sa agi ya. Pakawas ako dali yours ha? Lingkod sa tiraya, way problema ya, lingkod Ay, lang. salamat yours! Lingkod sa diri ka. Hagod ko yours ba? Lingkod ya, lingkod. May na makapahuway ta! Lingkod. Hagua sa imong trabaho ya, no? Masago, babayot. Unsa ya? Tama na yours ba? Sakit ka ulikod yours ba eh? Murag nahago, di ko susuroy ba? Sakto ya, may man ang balay dira nga balay. Basig mahal ang pangayo diha yours. Barato raman ya, donation naman dira ah. Donation ra? Oh, donation. Ato aya, basta ang nakabutang. Hindi be, basig mahal ang bayad dire. Manambalay. Donation lang. Minimum 1,000. Puryan na ba? Importante, donation lang. Ay, simbak ko. Minimum 1,000? Makatipid ta na. Ya, tuktukay ya. Daang man ang balay dira ah. Ah, wala, ako tutukon. Ayo! Yours, unsa man babae lalaki? Lalaki na. Ayo, Col, na magpatambal, Col. Ayo! Di mo tubag yours. Halagos kay mong tingog. Ayo! Ana, nakaduog na to. Uy, unsa man ron? Halaya, nana sa angkol ya. Ah! Nagara kayo? Ah! Ah, pasikat man, Col! Let's go, rider ko rin buang ay. Oh, ah! Bangon, Col! Bangon! Kunaya kita. Galas go ni tawhanan ni. Pasikat man kay bay. Ana, start. Galas go. Bad start. Galas go. Napi bad start ni wala ni tawhanan ni. Lalang sa lambot ni. Kini. Bolo ni. Ala ni Superman. Patay. Patay. Patay ni Bangking. Ni Bangking pa ilalos bangko. Let's go. Nakuha yung banking oh. Galas gawan mo yoy. Brad, kita ka to? Tato. Galas gawan mo yoy. Ah, pinagdako ni mo motor niya. Gamay mo di kina. Mo na mga rider. How dal motor yoy? Ilan ti ba na kay gamay? Naa mo yung gamay dun. Skills by skills. Klaro kayo ay naadyo kay gamay. Kaysa. Bisa ba ka? Boss, nakita na ko ni ba? Nabalitaan na ako nga ikaw man di ang manambalay diri ah. Manambalay ko, pero gipokus akong karir. Da, unsa di karir nimo boss? Kapulo na ka, racer, motor cruise ba? Da, unsa man na? Bike Kirmais? Sige na, kung saan mong ibati. Ang gamay ra kayong gibati ya oy. Nagapanuro kog speaker ya. Sa sige na usuro ya. Sakit yung likod ya. Hala, ato tanawon. Kay Dingko sa. ah, Kung saan gibati mo? murag na piang man kuya. Daw. Api ang yun ne. Oh, kay sulti mong piang. Ubo daw. Muubo kuya. Oh, ubo daw. Nayo kay ubo. Saan mo na ito ng sakit? Tambali ya. Tamala na to. Sa unday ya. Ah, Brad, kaya na mo ne?
Kasgawan mo ya eh. Sigurista po ka no? Atoy, sigurado ba kung makabayad ba ka? Ya, sigurado ka sa ebe nga. Maayo ko nimo. Bayaran man tika. Hala, sige, padayon! Pinapian man ka! Grabe po ka mo hilot yaw eh. Napiang man ka! Grabe ko sa'yo! Pero grabe man kaya mo ibalian naman ko nimo. Usan mo gusto dahil? Maayo na dili! Kalaya padayon. Ayaw na lang sakit! Dapat hununaon mo, maayo ka! Kalaya. Padayon ta. Sige, hala, ida, luk! Hinay lang niya. Grabe po ka mo hilot oy. Ayag luwag ha! Kalma lang! Sige ya. Hinay mo ya ha. Ako na naman eh. Ay sa yabe. Ay sa. Naadili pa mao lapita oh! Namilo pa imong naong! Ay sa. Grabe yan eh muya oy. Pamakan mo ko naw. Nangali kay sakit laki! Arulian ka ba? Ay sa iya. Paway sa yabe. Paragwa na rin lumao. Ikaw rin yung tambalan ba nga? Grabe ka reklamo! Dagan ako binisaya gatuan. Grabe naman ay mo ha. Halos balian mo ko nimo. Aw, hala! Gusto ka to? Kadi akong to, makaayo jud ni! Hala ka narang ya. May na lang di tayo mabalian. Aw, hala! Lingkod! Na, lingkod! Ay naunsa naman niya. Tuka to. Tutuli! Mas power kayo ni! Halaya. Laba mo sila nakasuyok di mo? Kini laway, di kini power. Kani kong ihi, power kayo ni! Ay sabi. Murag nagmahay naman ko niabot ko diri ya. Wala mong piang? Dali na kayo na ba? Ya. Naulian ako. Goods na. Hala! Nabriyan na ka? Masignap ka lang yung sakit! Galas ko ya murag. Nagpunga man ang ginhawa ya. Kung hindi na patambal, basi sunod adlaw, lamayan na ka! Ay, tambali ko ya, be. Punga na kaya akong ginhawa ya. Kuan ba, nang sakit sa baga ba? Klaro kayo! Kung piang minimum 1,000 gani. So pila ang naisakit sa baga ya. Ah, sakit sa baga? Mahal na! Pila. Kaya na ko 20 mil! Grabe po ng 20 mil ya, eh. Sa trabaho na ko yan, nagpautang naman kay kong speaker. Tapos karon, panin lang ko ng 20 mil. Ah, bahala ka! Ilang hapon, basig magtinga na ka! Yata yung style lang eh. Yes, murag sukot yung adto ko diri ya. Dito ba sugutan ng sakit na ko? Oo, hala, giangot ako! Hala, lagi! Hala, giangos ka! Ya, tambali na ko ya. Kanang libre lang ya, be. Libre? Libre mo gusto? O ya. Maluoy kaya, kanang libre lang ya. Oh, may libre! Dili ka magmayan eh! Mabaskog magkakuana ya. Maulian makako ya. Paskog kayo! Tarang balatian mo? Mawala jud na! Sige na ya. Ay nadugaya ya. Wara! Waras na ma! Ma! Dili na ka mag-antos ma! Ma! Naanay mo dawat sa imong gahom ma! Te, may udto te. Ako ay dawat ani mong gahom te. At least te mabaskog ko. Dong, dali na dong. Dili ko gusto makantos. Go, bihata na mama. Kana. Salamat te. Tagaan yung tuhan na eh. Ambi TV. Nawala ang balatian sa akong lawas. Pero nag-crave masag kag bata.